Kusog nga giselebrar ang araw ng Barangay Tipan sa Dakbayan sa Oroqueta. Ani ang kumpletong detalye. Gipahigayon niadtong December 16, 2024 ang malipayong selebrasyon sa araw ng Barangay Tipan sa Dakbayan sa Oroqueta. Puno sa kalipay o kalingawan ang nahisgutang selebrasyon nga giambitan sa mga residente o mga opisyal sa gobyerno. Nagdugok ang katawhan sa Barangay Tipan aron moapil sa nagkadaiyang mga contest parapol nga giandam alang sa adlaw. Ang maong selebrasyon gipakita ang panaghiusa ug panagtinabangay sa mga lumulupyo. Gipasidunggan usab ang mga leader sa barangay sa ilang mga kontribusyon sa pag-uswag sa komunidad. Lakip sa mga prominenteng bisita ang mitambong mao sila ABC President ug ang only lady nga si Kapitana Nanette Merle Bandala Acosta, City Councilor Vincent Contiro, City Councilor Noel Udag, ug ni Barangay Captain sa Lower Lubok, si Don Ayan George Almonte, dalang unong kapapremyo nga dutuan. Nagpakita kini sa suporta sa LGU Oroqueta sa ilalom sa administrasyon ni Mayor Lemuel Merquem Acosta ug sa probinsya nga gipanguluhan ni Governor Henry Huaminal. Gihulagway ni Barangay Tipan Kapitana Alejandra Montejo ang kalipay tungod sa malampusong selebrasyon nga iyang gihulagway ang usa ka timaan sa lig-on nga panaghiusa tali sa LGU sa katawhan. Sa mensahe ni ABC President Acosta, ang kamahinungdanon sa pagkahiusa sa matag barangay mao'y mas makapalig-on pa o maghatag og gahom aron mapabarog ang hugpong sa komunidad para sa kalambuan. Base sa tema sa kalihukan, mao ang In Unity There is Strength nga nagpakita sa tumong sa pagpaligon sa komunidad pinaagi sa panaghiusa. Ang selebrasyon usa ka maayong pananglitan sa pagkahiusa ug pagpinabangay sa katawhan sa Barangay Tipan ug sa tibuok Dakbayan.